Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, Vlogger Sister Josefina Nopal. Good afternoon to everyone. God is good all the time and praise the Lord. So atong pagaisgutan karon ang Our Lady of Fatima. Gipakitaan ang tulo ka mga bata. Our Lady of Fatima, we come on bended knees to beg your intercession for peace and unity. So mo intercession sa kalinaw o sa panaghiusa. Si Mama Mary nagpakita sulod sa unom ka buwan sunod-sunod gikan sa May 13, 1917 hangtod sa October 13. So dito sa Fatima sa Portugal, sa Southern Europe, ug sa last niyang pagpakita niya ng October 13 adunay mga 70,000 ka mga tawo nga nakakita sa milagro. So ang mga witness nga mga bata mao si Santa Lucia, Francisco ug si Jacinta, yang mga igagaw. Ug si Francisco namatay sa 11 years old ug si Jacinta 10 years old. So si gikuha pag-una sa Dios ang duha ka mga bata aron dili ma-apil sa sala sa kalibutan. So si Santa Lucia usa ka madre sa religious Carmelite Lucia of the Immaculate Heart, the last survivor. 97 years old siya nga namatay niadtong February 14, 2005. So ang mensahe, una, mao ang panan-awon sa impyerno nga ang tulo ka mga bata nakakita sa mga kalag dito sa impyerno nga nagasinggit o nagaagulo sa kasakit. Ikaduha, nga message nga mohunong umatapos ang World War I kay atong tungura 1914 naggubat ug natapos sa 1918. Unya nagpakita si Mama Mary sa 1917. Sunod nga gipredict mao ang World War II nga nagsugod sa 1939 ug nahuman kini sa 1945. Natuman usab. So, sunod ang assassination of the Pope nga si Saint John Paul II ni atong 1981 ug pasalamat sa Dios gidipinsaan ni Mama Mary. Kay grabe ni si Santo Papa John Paul II. Siya gani mo mipuno ni anang light, mysteries of light. So, human giconsecrate ang Russia sa Immaculate Heart of Mary ni Pope Pius 12, gi-consecrate ang mga katauhan sa Russia ni atong July 7, 1952 aron mo balik ang kalinaw sa kalibutan. Ug karong panahon atong sabto na hadlok na takaayo no kay nanay atong nadungog World War III, mga bomba nga grabe kaayo, matunaw ang kalibutan. So atong sabton ang mga sinyalis sa panahon. It was written from the Bible and it will be done. So, mahadlok man ta as a human being, pero mangandam kita. Maghinulsol kita. Magsisi kita sa atong mga sala. Mangayo tag kapasayloan. Kay wa ta masayon, ug di magay ta kaabot anang World War III, kay wa man ta kay baw kanus Basig ugma, mawala na ta. So, maningkamo ta nga maghinulsol ilabi na karong panahon na padung mauna ang pagpasting maningkamo ta. Sunod nga gipaningkamutan nga makabig o ang pagtuo pagbag-o sa tao o tungod ni ining mga pagdumot o panimalus mao ning nahitabo karon nga ang mga tao o nasod naghimo og makamatay nga hinagyaban, nuclear bomb. Kini mensahe usab ni Mama Mary. Labi na karon sa nahitabo sa Russia o sa Ukraine
nga nagsugod og makalilisang kaayo. Once start the button, maguba ang kalibutan in a minute lang sa nuclear bomb. So, gipanagna na usab na or mensahe usab ka na nga maghimo ang mga tao tungod sa pagdumot, tungod sa pagkasuko ug maguba gayud ang kalibutan kun buhian na kana. Katunga sa katawhan mahimong makalilisang nga malaglag. Katunga sa glue, katunga sa katawhan mga wala. So, ana usab ang conflict sa religious na no? Sa religious order, example, ang Katoliko, mga Christian, ug ang mga Protestant nagka-conflict. No? Tapos, ang Dios nagatugot nga ang natural nga panghitabo sama sa aso katong atong mga bag-ong unang mga last year na atoy nag-aso lang, no? Ang bukid na nasunog, nag-aso. Tapos mag-ulan og yelo, bugnaw kaayo. Mao kini ang mga panghitabo. Ulan, grabe nga ulan kay ganina maingon nga kusog kayong ulan sa Bohol. O last pod nag-ulan dito sa Chensan nga ang tubig taga-tuhod, no? Manang ulan, tubig, kalayo, mga sunog, baha, linog, o mga bagyo. Nya, mao kini nga dili na kaayo maayo ang panahon. Moingon ta nga ngano man nga na utro naman ang panahon. Ting init man taron nya nganong puting tugnawa nya. Asay pod tugnaw man taron nya nganong inita, no? So dili na nato masabtan ang panahon. So bugnaw, ting tugnaw niini nga panahon. Mao kini ang tapos sa kalibutan nga hinay-hinay. Gihinay-hinay, no? Nabag-o ang panahon. O ingon man usab ang disease nga or sakit nga walay kaayuhan o walay tambal pag yun nga nakita. Mao ning COVID, no? Nga ang ato alang yun vaccine lang para nga ma-immune natay immune system makasugakod ta ni anang sakit sa pandemic or COVID. Nahitabo na karon. So nahitabo usab kini nga ana apoy mga tawo nga magbiay-biay na sa mga santos o sa simbahan. Mahitabo gid ni blasphemy na ana. No, ang uban gani gisunog na ito na balitaan nato gisunog ang simbahan. Gipang ang mga ribulto gipang labay na. So doon na pag yun makalilisang mga panagna ni Mama Mary, kamo lang ang message ni Mama Mary, kamo lang ang mag-study ta kay ang purpose nga mag-study ta ano mangandam ta sa atong kaugalingon. Og nag-ingon jud si Mama Mary nga pray the Holy Rosary. Kay kanang Holy Rosary kompleto gina siya. Mura ka o once mag-rosary ka, mura ka nagbasa sa kinatibuk-an sa Bible. Ang rosary, the most weapon ang rosary. So nag-ingon pa gani, we promise at Fatima. We promise at Fatima each time that you appear to help us if we pray to you to banish war unfair. So, mag-rosary kita, mag-ampo kita sa santos nga rosaryo aron mawala ang gira ug mga kahadlok nato karon sa gira. Wala tingali walay nahadlok sa mga nadungog nato ron. Tibuok kalibutan karon na tayo og ang ato lang yung iampo nga dili mahitabo. O dili man gani mahitabo, magpasalamat kita sa Dios. So ato lang iampo ang atong mga kinatibuk ang nasod, ilabi na ang Russia ug ang Ukraine karon nga anaa unta ang wisdom ug ang tinuod nga gugma nga aron maangko nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Kay puros na nabalaka, no? Gani ako nag-ingon na gani ko sa akong pamilya, panano mo dihag kamote.
diya sa bukid. Kay kung maabot ang panahon nga ingon ani mabuhi ta nga makakaon ta. Kay sanction naman. O, sugod na bitaw nga ang Russia gi-sanction na dili na wala na gisuportahan. So magampo ta mangayo tagpanabang ni Mama Mary kay mo intercede si Mama Mary. Gani dito sa Portugal pag gubat nagpakita siya 1917 kinahuman naman og 1918 ang gubat. So karon dili sa ingon nga karon ta kay maningkamot ta nga magrosaryo ta kada adlaw diha sa tong panimalay. Kay kining pag-rosary conversion of all sinners. Maangko na to ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga maoy promise ni Mama Mary nga magampo sa santos nga rosaryo matag adlaw. So ayaw ka makalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ug maayong hapon sa tanan o God bless us all.